Gatusan ka hikers ug outdoor lovers ang musaka sa Six Towers sa Cebu City. Ngano kaha atong sayran sa report ni Orchids Lapingkaw. Sugod pa lang sa kadlawon, makita na ang dagsang hikers nga puno og energy ug excitement paingon sa Six Towers Trail. Matagsa ka sa bakong-bakong nga dalan ug matarik ka trail, mas mubati ang mga adventurers ug excitement tungod sa challenge. Mumay ka ng kuan, mumay ka ng sana ka ng nakuan na kuan ba na napopular na sa mga hiker ba? Gawa sa heart-pumping nga adventure, daghan usab ang ganahan dinhi tungod sa nindot nga view ug presko nga hangin. Hilabi na nga ang iconic nga unom ka communication towers nga murag nagbantay sa kabukiran sa Subo. Ug samtang nagkadaghan ang musaka, nahimo na usab kini nga paboritong bonding spot sa mga barkada ug fitness enthusiast. Sa mga first-timers nga sila si lovers ug hana, mao kini ang ilang reaksyon. Kapoy yun siya. Need siya endurance. At first kay okay pa to siya. Like Yeah. along the way kay Marag. Challenge pod kay Marag. Nay pagka sitaw ka na steep bito. Anya nindot siya kay kuan bugnaw. Busa, para sa mga nangitaw og adventure, exercise ug unforgettable nga experience, ang Six Towers Trail nagpabiling usa sa pinaka-exciting nga destination dinhi sa Cebu City. Ako si Orchids Lapingkaw, Balitang Bisdak.